Mayong buntag. Actually, gikan ko hospital. I was there in Ace Medical Hospital because lately murag pila na ka buwan na ako'y gibati ba. Murag lain akong gibati. Ako lang siyang gidala-dala kay pagkangan nga murag basin normal ra gid siya nga feeling or unsa ba. Pero niabot yun sa time nga murag nagka-anxiety gumayo, then murag lahi gyud akong pamati. Muna naka-decide ko og pa-check up, which is today. Kay actually talawan kog doktor, talawan kog kanang mga unsay angay isulti sa doktor ba nga di ko ganahan makadungog. So wala ko'y choice tungod kay gusto lang ko makabalo sa unsay naa nako. So na ako'y mga friends nga nitambag nako nga what if madto ka ani nga doktor mapa-check up ka kay base na nakagibati nga di mao. So mo gid to niadto gid ko ganina. And then, ang ingon sa doktor is, ay nako, mo stop na ako kaon og mga oily foods, soft drinks, mga fatty foods, mga tamis, kay tungod kay akong gibati is murag kuan gito, acid reflux. I'm very sad. Oh my gosh. Bitaw, kanang I don't know, upo ka ba unsay gibati na koron. So sa mga na unsay gibati ug naa kay gibati nga acid reflux or same sa akong gibati. Actually, mura siya makabuang gyud sa tinuod lang. Especially kung dili ka aware kung mo na gyud na di ay nga symptoms. So primero yung sintomas na is murag feeling mo anxiety ka. At the same time, hapdos imong kuto-kuto, wa di ka kabaw nga heartburn dito. And then mostly sa akong gibati is mura ko mag-panic attack. Adi murag mag-panic attack yun ko. Kulbaan ko kalit. Then ako una is murag wa diri wa dito. So kung nanakay nga na ang gibati, it's better nga madto na ka sa doktor. Magpa-consult na ka. At least sa pagkakaroon lang pwede na nila maagapan ba or matambalan sa wala pa kayo mo grabe. Kaysa wa nimo na tagda mo grabe unya na ang ending na magasgas ang imong tinae or imong bituka, wala na. Sa pagkatinuod, ako pagkatao is medyo conservative ko sa akong mga lihok, especially sa akong gikaon, sa akong kuan kay hadlok ko masakit kay di ko ganahan masakit ba. Pero kung sobra na pukas ka conservative no sa imong ugalingon or sa imong mga lihok, mo na mo padani mo into danger kay tungod kay abi nako is okay lang mo ni akong buhaton mukaon ko ani then ang ending di ay is nanay something wrong di ay ako mukaon ko gulay tanan pero ang ako wala mabantayi is too much ang akong mga gipang inom or gipang kaon especially kani mga carbonated drink mo na ako nabantayan gyud. So ang gingon sa doktor sa kuha is dapat daw kanang i-neutralize ang imong kaon. Usbon akong lifestyle, especially sa akong diet. Kay di naman ko pwede mo kaon og mga fried foods. So mag-maintain gyud tag lugaw ani. Lugaw or kuan, oatmeal is the best. Eggs and then kung mahimo gulay gyud the best. Gulay is one of the best. So karon mo ni akong lawas. Medyo dako-dako gamay kay naundang mo kog gym. Tungod lagi ato ang gibati nako ba. Kay ako medyo abusado ko kay early na morning mukaon ko kanang oranges nga wala pa suda o tiyan. Then kanay pong carbonated drink, mahilig ko mo inom og mga soda. Dili siya soft drink pero soda siya, carbonated drink siya nga water. Actually aware ko pero wala na ako gitagad pagkangan lagi kay kanang mas better pa siya sa soft drink. Pero sure ko mo gito ni trigger sa akong gibati kay acidic pangod. So sahay pud mo kaon kog spicy kana ganahan kog spicy. So karon di pa man kiingon lala. Di gud sakit akong dire sa abdomen part, di man ingon sakit jud kaayo. Ang ako lang is mas mayo nang mapasayo at least ma-prevent ba ang unsay angay mahitabo. Good morning mga bay. First day sa akong tambal.
So, inon din yung mga tambala 30 minutes before sa imong breakfast o sa tuan dinner. Grabe ang cravings Kami kay kaog mga kuan, mga sisig. Nanaw ko niya magpaluto og kuan Quaker Oats kay maore pwede daw kanon Quaker Oats. Actually naman may pwede kanon pero mas mayo sa una mas mayo na lang ikuan kana i-practice yung kagalingon muna kanon kay para di na ko magsige crave. Update agahong gipaluto ng Quaker Oats. Murag scrambled egg. Di kay mong luto sa waong Quaker Oats. Diyos mio, Marimar! First meal of the day. Quaker Oats. Start na sa tong healthy living life. Oh my gulay. Am I ready for this? Char. So sa tanang na acid reflux diha, dapat focus yun mo sa inyong goal or sa inyong pagkaon food para di ka maunsa in the future. So ako mas gipili na ako nga manani nga style para wala pa may tabo na ko hindi ka mga future days or sa sumusunod nga adlaw di ka magmahay ba kaysa magmahay ta after day tungod kay unahon na to ang mga lagmi ato accept na lang mana ang lagmi na to nga panahon, di ba? So karon para di sad ko maboard diri sa apartment. Sakto na masada ko amigo gikag Tarlac, maligo mig dagat. Kay lain pag kayo no, sige ka og handom sa imong mga sakit. Masamot ka stress, mas mayo nang maligo tag dagat. Sige tara. Actually ready na kay ko. Ready na. Let's go. So we're here na. Muna mong secret lagoon sa mga taga-Dawis kay bago na sila asa lapit ni. Yes. Samander, Gina. G. Ya sa mga gamit ya guys. Silang lugar walay dagat, puro bukid. Pero may ganito pero hindi ko pwedeng liguan kasi punong-puno lang tayo. Maori ay. Kaya pala. So sa ilang lugar, actually taga Tarlac ni siya karon. Pero sa una taga Bohol ni. He is my childhood friend and my classmate before. Wala pa siya na minyo. Wala pa Goals pa ni. Ready to fire man yung okay, ready to fire na siya. Ikaw. Okay, ako kang videohan mo ambak. Ganun na yung mga Ambak lagi. Pwede ka masaka na. Ana oh. Ayo adto sa kuan kay naa mo kuan, nay lapinig. So ready na ni siya mo layang. Actually. ano dito na. Wala. Sa tawag din, wow. Wala ni. How dali. So videohan sana ko siya nga mo layat diri sa bridge. Go there. Go. Sure wala lagi okay ra. Nabaguhan gud taon. Ay ka-vlog ka na. Game. Tuli na rin. Uy, sugbo! Lakas nga ng ano? Kusog no? Kusog lagi? Di ko mahilig, di ko makuha na. Di ko madaan na.